tao, dili ka matuli sa Kristo, isipin mag Diyos. Kung panulungas, dili ka ma... Dili ka makasulod sa gingarihan sa Diyos. Ang imong kamaayo, ang pagtinawatan, wala na ito pa nga sa Diyos. Pero kung ang inyong mga pinuhatan, mura na nag hugaw, natrakto, ito pa nga sa itong Diyos. Pero tungod, sa grasya sa Ginoo, natag niya ang anak na si Jesus Cristo.